among weekly photo. Reflexo. Mao ni ang among reflexo therapy. Mao ni ang among weekly reflexo reflexo therapy. Mao ni ang among kanang therapy every week. It's taas na nga panahon nga si Ate Velma dugay nang nag-reflex diri sa among pamilya. So mao ni sabi tanan kinsa may gusto diha nga at manag-as nga mga bata mao pud nga makatabang sa usa nga makapatag-as og hata og mga nerve, mga kanang atong i-wake up call ang mga nerve nga nagatulog mao nay a reason nga magpa-reflex jud bi weekly basta mo ari si Ate Velma. Mao na siya reason nga kay ang mga nerve atino sa gikan sa tiil connect man diri sa ating mao na nga reason nga magpangita ka jud ni Panindot sa circulation sa dugo. okay Pagpagwapo. mao pud na sakto kay maka-blooming kay medyo mo circulate man ang mga dugo nga Magpanindot sa immune system. mao di na Pagpataas sa mga bata. usa na mao ning akong bunso tiil ni sa akong bunso be di ba arang ninduta samtang naga kalami pinduton Pagkatulog. nindot katulog Pagpa-bright. naapod kay pisliton ang mga part sa brain sa gikan sa mga nerve gikan sa tiil paingon sa brain mao na ihe unya ikaw kinet magpa-reflex pug ka ini kahumana mo kinet pug kuno magpa-reflex ini kahumana mo tanan diri sipat-sipat pas kinet ikaw sunod reflex ikaw na kuya taas na nga panahon mga more than 15 years na tali atino si CD pa di ay sos Ginoo more than pa na kadugado na di ay 24 na. sunod ikaw magpa-reflex indot kayo guys ini luot sa tiil guys mga waang mo mga tahawi diri sa kabagsakan mauna nga ang among weekly therapy sa Asilong Family. Wala na ko na apit si nanay pusing pag-reflex na una-una. Kanina pa. Sakan og lahi naman ang ahong tiil ko ya. Wow. Niluta eh. Pagpawala sa mga sipon, mga sign.